Oh, mga bay. Mga una punta. Oh. Lumiyas ako sudan karon mga bayo. Mag manok na ito karon. Second ito. Second. Oh. Sudan ako mga bayo. O diba? Tapos sabaw. Di buha ring sabaw mga bay. Diba? Aba. Gamay na karon nga kuan mga bay kay manok mo na ako sudan. Pag utan gabi, puno yun nga akong plato. Manok mga bayo. Oh. Di ba? Mga bay. Paa. Oh. Ada mga bay ay. Oh, di ba? Lata na kayo. So, unsa may gihuwat? Banat na pod, di ba? Tambu ka kas manok oy. Panit mga bayo. Ugmay ako mag-outside mga bay. Kung gabi, ugma moboy log yung utan gabi bagay. Gimingaw yung utan gabi. Mga bay. Kurot na mga bay ha. Pitso. Pitso mga bay. Oho. Kamu mga bay, tay gigutom na mo. Kailangan di nato pa pasagdaran tong kagalingon, di ba? Baga kasi unod oy. Oh. Oh. Busog na ako. Grabe. Dali ka na akong busog eh. Sabaw. Higit sag sabaw mga bay. Grabe. Dami ang sabaw.
Tapos, birahan natin yung kanon. Busog naman daan ko sa sudan mga bay. Pero ako ni Hodton kay pinakanon ba? Hodton ko ni siya. Uwan na mga bay. Oh. Hurot ha. Tapos imna natog tulo ka basong tubig. Oh. Tulo ka basong tubig ni. Okay kayo mga bay. At maraming salamat sa iyong tiwala ug suporta bisag pasaway ko minsan, di ba? Bye-bye.